kamutan ang da propiedad. Akan kita ninyo ang ta propiedad kita kunin para nyo. Di ba pa bolo ka pulis? Matawag ako pulis? Ura ginabo. Kawan nyo ta biro ko nyo. Dahil ba mariaga man ang tanong. Ura ginabo la propiedad mo ha. Ura ginabo. Hindi kita musta tulad kani man. Kamay man ang gagal kita. Tinoy nagabaho sa elementary school. May gareklamo ang elementary school. Baho. Ura man dahil kay may kiriya kanimo ligyan na. Hindi man pagbulon. Hindi kamay man ariya dyan. Ti ulaton sa Kaso man ariya. Ti kaduro pa kang inyo guro. Wala ariya nagtagdan kung kapitan na naman tagdan. Gamay man Ti ariya. kung gabi inyo natutad pero ti kalain man sa ato nga pa. Manamon nyo ang ating tanang kasi ang kaduro ro ka picture namon. Kapanato mo. Ura ko lang ginasapak ay garing nga iti may nagagtulong nga taga-munisipyo nga duro rin reklamo dyan iti opening lang kaklase. Okay lang to tanakang nagligat to mamura pa iti mga bata dyan nga nagasarayo titulad na duro rin bata di ka reklamo. Hindi kamay malariya dyan. Wala na mo doon ka dinapan ng kumulag ka. Ti mo tambalo. Ti may reklamo ka rin noy. Ti dapat patsyon mo lang kitanay. Hindi mo anay pag kung gamay man lari pwede ka dabok tapos klase mo. Mga alas 5 gawa bala? Gamay malariya. Gamay malariya. Gani kapama panimao ganito lado. Nga Walang gani. Kamay lang, may lara na mo. Pinapan na kung kapila na mo. Natigdan. amuda ni dapat kay may reklamo ang elementary nga gabaho ang imo nga kwan dapat magdabok ikaw sa top after class lang. Pwede naman i-allow riya nga ti backyard man lang mon. Pero kung may klase hindi pwede noy. Kamay lang, kamay man. Kamay man lang. Gambay man lang. Kaso na lang man yan. So ako rin ganyan, so boss, ang gaya na pagkatao may marano, ang elektrika so na panimaw. Nandiyan daw, buwat aso na magkilang na. Kapanimaw ang aso. Patya lang yun, patya na lang, pala hindi mabaw. Pinapatay naman na, aso na lang dilin. Patay roman. Oo, patya niya, aso na lang. Naging sabihan mo ginawa to? Oo. Kaya ang balbo kayo na hindi, Kaya ibasyanin man, kanara ko, kamutong ko, kamaya lang. Kaya ibasyanin niya ito ni. Di pwede naman matanaw to, ano? Nantaw naman kung nag-aso pa kung nararan ni. Di pwede naman masadlan yan, matanaw dyan, ano? Para sigurado kami. Ha? Makita marami nyo dito sa tiyak. Kung may pandiman, tulak na ito. Hindi mo na dyan ng taon sa tiyak. Kitaan sa piyak? Oo. Ati tanawon ta to? Tanawon ta. Ito. Ito maagi ka dyan? Tigyan ta? Ito maagi? Hindi, kaya yata sa sulod na. Aja sa piyak? Oo, sa piyak. Saan ka? Saka aja sir. Saka para kita. Dingkara tigan? Kaya kasi sir, talagang gago. Mandiang ibang mga Kulangan mo? pinapakot, nag-aabis. Ibang ang galing sir. Panabla. Yan eh. Ilingning nga dyan eh. Makablayan. Oh, yan lang. Dapat yaso lang. Ah. Baka duro ka basura na. Wala ba ka?
traffic punta na basura sa ana nga kuan. Tiga aso pagyapon no. Di jata lang aside na. Kani kaysa sa aso na ka diyan, pwede mo liblik. Kaya kung tao ilang mga plastic Di na. jata lang aside na tao. Ora galing yung pinakabango. Hindi kani iti bitay karon nga. Yan o, picture niya. Hindi matulan naman. Tiga aso pa man ra pre. Ipoy ba ila tag kamal malari ah. Tiga gamay pero ang aso mo galapot sa elementary oh. Di pong giaso. Kung di patsin mo kita Adriana, basa ano tubig eh. Ano masyan mo kani? Ang parang naamutan ano rin siya. Kamay malari ah. Ti anti-burning dya pre. May udilan sa kita sa anti-burning mo. Ang tiger ng kapatira mo ni Arin dyan. Patawag ka polis ka, patawag ka polis. Idakpan ta. Patawag polis.